Sausa ka. Ha? Kay baka mahirapan tayo sa kalisod. Ay nako. Bisaya malagi ka. Ay perting Bisaya. Ay bisdak. Taga Cebu ba ya ako? Pero ko alam bukid-bukid ang mo ha. Oh, may noon. Ano magkasinabot ta? Sa may probinsya nimo? Taga Negros ko, bro. Amo ba? Nya dugay-dugay na ka din sa Manila. Taon-taon na gid, bro. Di mo ka magtrabaho sa una. Nagwardya gyapon ko pero lain lang nga agency. Bago ra ko nakasood ini nga atong agency. Ah, mo ba? Oh, ila-ila tayo. Ay, ila-ila dito. Ila-ila tayo, Jason. Eric. Tudlian naman. Tudlian. Sama ni. Murag na slide gamay ang dila ba? Ani ha, tudluan ti ka. Kung unsay mong buhaton ron, ha? Kay ikaw lay panggabi ron. Okay, bro. Ay, salamat kay Diderde Kuya ang pwesto na ako. Igo akong muabli o musira sa gate. Simple na rin trabaho, ah. Kuya Guard, Ah, dire mong pagkaon, oh. ah, Uy, halabago ka din, he? oh, oo. Asa man itong panggabi nga guard? Di bakasyon pa. Ako'y puli niya. Dire mong pagkaon, migo, oh. Di na lang ko magpuya ni mo, ha, kay bata pa man kag naong bukod. Okay, Roy. Asa ni mong pangan? Eric, ikaw? Lilet, Unsa may trabaho ni mo din eh? nagbantay ko og bata. Dito sa last nga unit ay, Unya, anong nanghatag mo pagkaon? buutan mo ganang akong amo. Iyam ginang panghatagan og pagkaon ang guard nga panggabi. Salamat ha. Sige ha, magstorya lang unya tagbalik ha. Kung mga tuog ng akong amo. Sige, let. Abi nimo, lipay kay ko nga mga Bisaya ra dita din eh. Ug parehas sa nga taga Negros. Daghan man kong mga Bisaya din hi. Ang uban gani nga mga katabang din hi, mga Bisaya pod. Ang mga driver, mga Bisaya pod. Pero ang inyong mga amo, Kasagaran mga Bisaya man. mayo kay buutan ng imong amo. Kaluyan in town sa Ginoo. Nakatiming ko og buutan nga amo. Maayo kay nisugot ang imong asawa ri nga mo ani ka og Manila. Asawa ko taon. Ulitaw pa ko eh. Oti. Tinuod bitaw, ulitaw pa ko. Unya kanang kauban ni mga guard. Ulitaw sad to. Si Jason? Oh. Uwa pa ko makapangutana niya. Pero mas butanan man ko nimo kini Jason. Lilit. Mo ba? Nagkasultian ay gid mo si Lilit? Bro, ngutana mo gato siya, ulitaw pa ba ka? Oh, perting ulitaw hagyod. Wala mo makasultian ng lilit eh. Ay wow, eh. Kay permi ko nga pangadlaw. Nya gabi ra man na sila nga magpundo-pundo dito sa gawas. Mausad. Pero bro Rick, ganahan kay kuha ng Lilit eh. Ako mo na, pangitag time nga imo ng masuroy. Recorded by Radio Mo TV. Bro, kining pwede mo hangyo? Unsa man na bro? Kining ugma ba? Ikaw na siya pangadlaw be? Ako na siya panggabi eh. Way problema na. Nga naman day, nakailakaw, ha? Oh, naku importanteng lakaw sunod semana. Okay, way problema. Domingo meron, mo ding daghan kay ng gawas eh. Hi Eric. Uy, Lilit, kagwapa na to ron ha. Asa man atong going ron? Naro ko'y paliton oy. Ya, sorry sab ko gapit. May pakada. Baka suroy-suroy ka. Ako yung taon ini trabaho gyud. Pakigilis sa schedule ni Jason aron makalaag sad ka. Ako niya tong ingnon. Unya, musugot ka nga, kita'y manuroy. Pwede no? Love you smile, oy. Ma-in love sa ta. Be. Ato na ko oy. Babush. Babos, amping! Ay, salamat yung taon kay hapon na. Niantorong tataon si Jason. Magkapuling dito na ako. Uy, si Jason na tingali yun. Oh, ikaw na Hi Rick. Ikaw na nilit, oy. Sabi na ako si Jason na. Nagpaabot ka niya? Okay, hapit na ba? Ako mo off biya. Niya, pagit sa mo abot. Basig niya na turong taod-taod oy. Ima na ni oh. Unsa man eh?
Mga pagkaon na. Imuha na lang na. Ay, salamat inilit ha. Ang pagkauna ko, sagon lang. Chocolate, mani, paan nga mahalon. Oh, si cake. Makaon ko, bi. Niya ako lang binlan si Jason. Salamat in taon nga niya naging ka, bro. Makapauli naging taon ko. Ay, Oh, naon sa ka? Luya man ka. pakusog ta sa kong gipanguyaban Ha? Uy, basti di ka? Busted Kinsam sa imong gipanguyaban? Si Lilit. Oh, ikaw rin gikakuyog ni Lilit O bro, nagsabot mi gahapon nga mga onis gawas. Huwag ako siya nga gipanguyaban. Ay, wa man kusog ta. Ah, sige lang bro, ingon ana, maging kinabuhi. Ay, kaon na lang diri Ibin lang tikag pagkaon. Kaon na kayo, mula kaon ako karong taod. Oh, mga lami ra ba kayo niyo? Kaon na dia. Oh, kung naon sa ka, ang sigam ng mata nimo nagtuto ka ng pagkaon. Kaon na di, sige na, kay lami kayo na Diin man nini mo. Hinatag ng Lilit bro. Yung gihatag nimo nga akong gipalit para niya. Ha? Uy, imo din yung pinalit bro. Ako ta nga pinalit bro Uy, Mahalon kay na. hulo. Anong iyamin to nang gihatag nimo Kuan bro, asa kung may bawang nung gihatag ni niya ako. Kay wa ko ganahi sa imong gihatag nako, Jason. Lilit. Uy, Wa man ta sugo nga paliti kog mga mahalon nga pagkaon. Mamugos man gid ka. Mao ako na lang gihatag ni Eric. Ako tong gibuhat aron makagusto ka na ako. Aron imo kusugton. Dili lagi ka makasabot sa. Wa lagi in taon to'y gusto nimo. Unya ganun may kuyog man kanako. Nga manurita. Nisugot na lang ko aron makasulti tag tarong. Kay kapoy kay kaoy. Sige kag padungog-dungog. Lilit. Og bahala og ni ana si Eric. Ingnon gud ti ka nga wa ko'y gusto nimo. Bisag gamay. O, kinsa ba ganahan nimo? Si Eric. Lilit. Unsa to bay? Magpa-assign kag laing. Oo bay. Magpadalan ko din o ipuli na ako. Nganong man bay? Anong magpa-assign magkaslaing lugar? Sakit ang akong dugan bay kung magpabilin ko din O, Ya, magkakita ko ni Lilit nga ikaw ang iyang gigugma o dili ako. bay Jason. Mao ba? Nagpa-assign na dahil laing lugar si Jason? Mao nalit kay magsakit man ko niyang dugan nga magtan-aw nimo. Hinsaon mo man kamahigugman niya. Lisod masadgod kun akong pugson. Wa man gid ko'y gusto niya. Mausad lagi. O tinuod ang imong giingon lit nga ako imong gusto. Bahalag uwaw uy. Oric, tinuod to. Ikaw may akong gusto. O dili si Jason. Pinahansag ko ni ulit pero ako lang gipugnan kay naibog man si Jason nimo. Eric, Pero karon di na ko mauwaw nga moangkon nimo nga love sad ka, Lilit. I love you. I love you too, Eric. Ikaw ang true love ko. Ipaalam ito nang Wa ko magdahom nga sa akong pagpanarbaho isip gwardya, makita ko ba yung babae nga akong ikauban sa tibok na akong kinabuhi. Sa pagkakaroon, minyo na minililit. Og niya na mi sa among dapit sa Negros. Kanimo ba Jason, kung namati ka man karon, manginaot kong nasama na ako, may pamilya ka na sab. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga hikalang kaagi ni Eric nga taga Gihulngan City, Negros Oriental. Uban sa awit nga yang ipangayo, awit nga nagalahan, ikaw ang true love ko. Ikaw ang true love ko, di magbabago. Ang maong kaagi, gibahatan ng duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas.
Kamusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalandlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumana sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Esme. Sa dili pa nako sugan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I Need to Be in Love. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Isme. Recorded by Radio Mo TV. Paita bayaan ni uy. Naunsa ka, uy? Ano sa problema ni mo? Unsa pang pitsaha ron. Pero hurot ang akong sweldo. Pila ka adlaw na to binarog din small pero ang atong sweldo. Tayo para usa ka kinsinas man lang. Ay, maulagi, uy. Kung naa pala lagi laing kapangwartahan lagi, mangwarta kung maayo ba? Bahala na sa trabaho ah. Day. Na ako'y nahibawaan nga laing paagi para makakwarta ka. Unsa man na? Akong amiga, mga escort siya mga lalaki nga nangita lang og kauban tibok adlaw. Dako ko nagbayad. Ang mao ba? Ay, hindi lang sad ko ana day uy. Ay, bahala na. Basta kay dili ko gusto magbaligya sa akong kugalingon. Nak, luya naman ko. Pa, ayaw na ko't pagsulti, ana. Gainan bitaw tika nga pagpakayan mo lagi, di sa kamusugot. Nak, mahal kayong kimo, uy. Asa man yung taon tagkwarta. Bisag gustuhon pa na ako. Watay mahimo. Kay way makatabang nato. Pa, Masugot na lang ka? Oday. Sorry na kita. O lagi. Sige na. Ingnan mo, Mika. Sige, ingan na uya ikaw si Sultinin. Ya, ansa man. Ready na ka, ugma? Ready na, day. Maayo gani kay nisugkot ra nga timing sa akong day off. Mao cute. Basta, ayaw kalimot sa address nga akong kisend mo, ha? Oday. Ni anak ko sa kondo. Modorbell na ko. Ikulbaan man ko eh. Is me? Yes, sir. Don't call me sir.
Tawagan ko, Dani. Kami. Thank you, Danny. So, nahibaw na pagkag unsay angay ni mo buhatan. Yes, sir. Mo uban-uban ako nimo bisag asa ka. Dili kay uban-uban lang. Sabayan ko nun mo sa bisag unsay akong buhatan. Ha? Pero ay kabala ka. Di ko magbuhat ang krimen. Pabuta ko kay mangandap sa kuwaron manglakaw na ta. Kaunog maayo, ha? Salamat, Dan. O humana to dun adto ta sa grocery. Mangumpra ta para na kay mada sa inyo. Kuha ako nun sa gusto ni mo kuha. Ako rin bahalag bayad. Seryoso ka? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Mao ba? Haya-haya ko ni mo. Kapinangka ko ni mo. Maulagi. Buotan ka ayo siya, day. O, wa siya magbinastos diha ni mo. Wa man. Oh, hinuon. Dili sad siya makabinastos na ako kay naaman mi sa public nga lugar. Og, minyo man sa day siya. Uy, mao ba? Dahil pag-amping lang kita, ha? Kuya nga masakpan mo sing asawa. Kaya bisa pag muingon ka nga pangwartaran ng imo. Pero, mabugnoan ka sa asawa, ana. O, day. Abtik gid ko. Pero pangutana, kumukuha pa baka siya balik ni mo. Kaya ka na mo mga ingon, ana. Mga pulo, ano na ra ba kuno kinagbabay? Nangayo man to sa number na ako. Pero, paaboton lang ako kung manawag or mo text ba siya na ako. Salamat taon kay daghan ako og mga pundo nga tambal para papa. O daghan sa bikinumpra. Oh, kinsa man ni? Hello? It's me. Ayn ka. Si Sir Danny. Niya sabay. Magkauban ka na ko karon. Nagkinahanglan ko kauban. Don't worry. Puna na ko ang akong bayad mo since galit-galit ang akong pagpanawag karon. Sige sir, way problema. Asa man ta magkita? Salamat kay available day ka. Way sa pa yan, Danny. It's me. Nga no? Nga nang gitutukan ko ni mo. Wa. May problema ba, Danny? Mag-enjoy lang ta karon, okay? Okay. Naunsa man to sa Danny kanina. Bothered kid kaayo siya. Unsa makiyang kiyo na una? Hasta ko. Dili ko mahimutang. Pero, time pa. Ano apektado man sa ko? Hoy, basig na in love lang ka ni Danny, ha? Ha? In love good town. Oh, basin lang ba? Kaya marag nakabantay ko nga concern kay kaniya. Huwag mong ba ron, puro na lang Danny. Syempre, kasi may akong perming kauban. Pero, dili po pa siya lisod igugmaon, day. Buotan o maghihatagon pa gyud. Og labaw sa tanan, dili mapahimuslanon. Pagklaro diha ismi, uy. Ngano? May chance gid di ay nga ma-inlove ka niya. Ha?
Pila ka adlaw na nga wa mo kontak si Danny nako. Nabalaka man ko. Ako kasi ang tawagan no. Ay, bahala na. Tawagan na lang gid ako siya. Hi. Mangutan na lang unta ko kung okay ra ba ka? Okay na. Gano'n man. Naginahalang ka kwarta. Dili man. Concern lang ko nimo. Kung na kay problema, ayaw pagdaduha og share nako, ha? Naara ko. Ibuwagan ko sa kong asawa. Hala. Pero okay na ko. Yes, ay kawala ka na ko. Sige na. Bahala. Pero pwede ra mag... hello? Hello? Oh, ipahong na. Naunsa man ko eh. Wa man gyud ko mahimutang. Gusto kong magkita binigani. Dili na tungod kay para makakwarta ko. Gusto lang gyud ko makakita niya. Nakagusto na ko niya. Sakto. Karon ang hustong panahon nga musulti ko niya. Kinagbuwag sila si asawa. Unsa? Nagkagusto ka na ko? O, Dan. Mao na imong giingon nga importante nimong isulti. Mao nakikita ka? Oo. Esme. Pugi ka nang imong gibat. Sa tinuod lang, ikaw mo ay nagkasamok sa kuhuna-huna lately. Og nakabantay nga kung asawa nga cold na kay ko. Maong nagduda siya nga may lain kong babae. Maong gibuwagan ko niya. And, yes, na-in-love na po ko niya. Pero minyo ko. Ug di na ko kayang mawaha ang akong mga anak. Maong samtang wa pa ni magkalaong, wag tango taning atong pagbati sa usag-usa, Isme. Danny. Hardest thing I've ever done is keep believing. Nasakitan ko sa gisulti ni Danny. Pero nakasabot ko sa sitwasyon. Tinuod ko din na ilang giingon nga way mayang laki aning gugma. Mukalit lang og turok sa tao nga wa ni mo damha. Karon, naningkamot ko nga makalimot ni Danny. Og nangita na lang sa kog laing trabaho. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Esme nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit ka regulahan. I need to be in love. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. So yun, salamat sa inyong pagpangina. RMN Drama presents
Handumanan sa kaawit. Ano ba na sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Tabuilan, Cebu. Apan, ana karon sa Argao, Cebu. Hanggang tumatatampo, nagdasangan nga itang. Recorded by Radio Mo TV. Tinuod, itang. Di mo na akong gisugot. Oh, Michael. Uyab na ta. Salamat kayo, Tang. Salamat kayo, ha. Pagkunin mo pa ang tusa og dugay. Di mo dahil ko gisugot. Basta kay isaad lang ginako, Kel, ha? Kadilig ko nimo kasakitan. O, Itang. Ako na isaad ni mo nga. Ikaw lang kidang akong higugmaon. Ugwa na ilain pa. Salamat, Michael. Day, tinuding ako nadunggan nga uyabo ni Michael nga pag umangkon sa kumbana. Oh, Day. Oh, hinuon. Buotan naman sa nas, Michael. Mao bitaw, Day. Nga ako na lang sa siyang gisugot. Tang, Domingo maron. Manurita? Asa man sa tamanuroy? Mananaw tag sini. Kay na may bagong ulong salida. Ah, sige. Paabot ako kadiyot ha kay mag-ilis ko. Saman, nalingaw ka sa salida nga itong gitanaw? Perting lingawa. Ya, asa man tapain mo na ini yun? Agad ako nimo. Pwede pa man tamang laag kay sayo pa mansad. Ah, sige, sige. Nalaag ta. Kunya na lang ta mamauli kung meet na. Michael, ingon ka mang laag ta. Nanood man lagi tayo ng gamayng kwarto. Love ko ni mo, dili. Ako kakang sugton kan dili pa ka nako love. Nasa to pa. Musugot ka sa kung gustong bata nila. Unsay, buot may pasabot. Dili na tabata itang. Nahibaw na ka sa buot ang ipasabot. Michael. Sa di ko sa kung gustong bata. Michael. Pila naman nun kabuan nga wala ko niklaha. Kung mauna, mabdos ko. Akong pahibaon si Michael ini. Bayo noon nga mabdus na kaday. Nalipay ka nga may umaabot na tang anak. Lipay kayo eh. O sa may plano ni mo ron? Maglipin na sa taday. Kanya lang ta mapakasal kung may budget ang yata. Sige dong, magtipon lang ta. Ha? Mga duta sa inyo? Uday, araw masad nga mailahan ka sa kuinahan. Asa man ang inyo? Sa Pardo. Maudining akong umagaron. Mauni siya ma, si Itang. Day, si Mama Rebecca. Maayong adlaw, tita. Ay, usay tita, good. Mama na, kay mahimo na mag-anak kong umaga. Buotan naman sa day mong mama dong sa? Buutan maginas Mama, good. Labi na nga, iyak ka lang na ulinan. Mausad. Kininday, wala ka usa ko ha? Asa man ka? Padto ko sa ko amigo. Mubalik ka kadayon? Kung asa ko mahibaw kung pagkabalik ba dahin ko. O, una lang nagkaon ha? Kung gutumon ka. Mula ka nasad ka? Uday, Asa man ka? kanang naara ko atuon ka dito ay. Padto ko sa ko amigo. Pila ka adlaw naman nga wa mauli si Michael. Asa man gyud ka ni siya maglaakan? Able! Ni ana si Michael.
Diin man ka. Ngano karon pa man ka na uli? Pila ka adlaw man kang wa dinis ato? Ayaw kong surang-surang nga ha. Pilde naman ko. Si Pilde. Diin man day ka. Nanari mig manok ko eh. Pilde ko. Nanugal kag manok, Michael? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Sugarol day kag manok? Lingaw-lingaw ra god. Lingaw-lingaw nga pila nakakaadlaw nga nawa dinis bay? Basta sa ka. Michael, oy mabdos in taon ko, uy. Og pila na lang kabuwan ako pabuton, mga anak nako. Undangin na in taon ng imong bisyo. Maluoy taon ka nako. Pila na lang kabuwan ang akong paabuton. Mga anak nako. Og si Michael, wa gid gyapon siya mausaba. Nagpadayon gyapon sa siyang bisyo. Siya na tingali ning naabot. Oh, ma, ikaw man na kini. Andamang imong makagamit. Aron mo uban ka na ako. Ha? Asa man, ma? Sa among bahay dito sa Pardo. Ha? Nga naman. Nakadungog og balita ang gipasagdan ka lang ni Michael din eh. Kay nabuang sa panugal og manok. Oh. Maong uban ako. Adto ka o na istar sa bahay. Kaya ako na'y bahala sa imong pagpanganak. Ha? Manarbaho ka? O, ma. Aron, makapalit og mga gamit ni Inday og gatas pod niya. Kaya unsaon, wa na magid magpakita si Michael. Mamalihog unta ko bantay ni Inday, ma. Hayog ka bala ka. Ako rin bahala sa akong apo. Salamat in taon kay nakasudan ko trabaho. Makapalit og ko gatas ni Inday. Si Mama Rebecca man yung nanawag. Hello, ma? Itang, pauli tayo diri sa bahay. Ha? Nga naman, ma? Ang imong anak, namatay. Unsa? Mga ano na hitabo man eh. Nga nung namatay man si Inday. Di kalit man nagsulirap ang iyang mata. Unya nilagkom. Hangtod nga namatay. Inday Lourdes! Inday! Ngano nagpakita pa ka nako? Mga hilag ko pasaylo sa akong gibuhat na mo. Kunwa pa lang unta ka magpasagad sa imong pag-aamahan. Kunaa pa lang unta ka uban namo. Kunaa pa lang ka nga makaatiman sa atong anak. Buhi unta tingali si Inday Lourdes karon. Pasaylo alang ko sa kong saday. Usaon man ko nga nabuang man ko sa sugal. Pero mag-usab na lagi ko day. Labi na kung ibo kong dawaton pag-usap. Wa kay pasaylo nga madawat gikan nako, Michael. Palayo na ako og ayaw nagpakita na ako bisag kanusa. Itang. Oh, kumusta ka naman, Daytang? Okay na nang. Naka-move on na in town. Maayo hinuon. Nalipay ko nga nabalik ka din sa mga trabaho. Kaila ay kayo, oy, huwag ko'y kauban din Kinahanglan na akong kalimtan ang mga sakit nga nahitabo sa akong kinabuhi ng ana. Sakto ka. Sige lang, Day.
Naon niya ako ipaila-ila ni mo, ha? Dili ka magmahi ini kay buutan ni tawhana. Mauni ang akong giingon nimo nga akong ipaila-ila nimo. Si Vito. Doong dito, si Itang. Ay, Itang. Hello? I love you, Itang. Vito? May paglaong ka ko? Wa pa ka makailan ako, Vit. Nakaila ko nimo. Og nahibaw na ko sa nahitabo sa kinabuhi. Oh. Konsulton na ko nimo. Magpakasal tayo ta. Ha? Maayo ka na nga akong sugton si Vito? Oh, kung may gusto ka niya, ayaw na lang paantusa ang tao. Sugda na lang. Tinuod ka, Tang? Imo na kong gisugot. Oh, Vito. Uyab na ta. Karon dayon. Ikayom na to nga itong kasal. Nadugay malagi kag pauli, Vit. Nag-overtime ko dahi. Mao ba? Dali na, mga anak ta. Ikanalay ka akong kay busog ko. Pero may naman lang dagdag kayo mauli ng tawana. Ugma, ako ni siyang apason sa trabahoan. Nanggawas ng mga trabahante. Tuara si Vito. Uy, may kasikit-sikit man siyang babae. Sundan ako sila. Mala, nagsabak-sabak og babae. Karun ka. Mao din na imong bisyo din, Vito? Itang, Paingon-ingon pa ka nga nag-overtime ka, ha? Pero naday kay kasabak-sabak din ha? O ikaw sa buyhana ka? Nahibaw man unta ka nga may asawa ning tawhana ni patol sa kaini, ha? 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 Ay! gusto naman na, Itang! Ay! Ayaw nagpauli sa ato, ha? Pag-ipon mo ining imong kabit! Human sa maong hitabo, nangayo og pasaylo si Vito nako. Og nihangyo nga ako sa pasayloon og magtipon mi pagbalik. Pero wa na nako sa dawata. Sa pagkakaron, tuwa si Vito sa iyang kabit. Kaninyo Vito og Jacqueline, manghinaot ko nga malipayon mo sa inyong kinabuhi. Dinhi na lang kutob. Gading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao katumang higalang kaagi ni Itang nga taga-Tabuelan, Cebu. Apan ana-ana karon sa Argao, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit ng regulahan. Natatawa ako. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo galing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa Osaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Drama presents Handumanan sa kaawit.
Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Meron kaning sa kalalaki ka nagpuyo sa address sa Cebu City. Ang atong tatampo, nagdasangan nga, Ethan. Recorded by Radio Mo TV. Magpakasal na ta? Oh, Clara. Total, nalang may trabaho. Oh, nasa ka. Kaya naman nato, ba? So, kung sabay, will you marry me? Yes, Ethan. Yes. Samot nga, di mo makibubata na bay. Eh, busy ka sa trabaho. Yung Clara po, utrong busy sa trabaho. Tuwat mo sa'yo, bay. Dapat mangana, kibubay. Eh, trayo sabi mo sa kadaminyo. Nya, pagin mo, kada busy ko sa. Nga libig, maabtan ng puulo na. Bay. Bay, nakulong tayo bagong project manager. O ba? O lagi, bitaw nga, mag-meeting ko niya. Hi everyone, my name is Nika, or you can call me Miss Nika, since I'm not yet married. I am your new project manager here. I know exactly how well the company is performing throughout the years because of you guys. I just hope that we continue to do our jobs well. If you have any questions or if there's anything that's bothering you, feel free to reach me, okay? Nara ka always akong office. Kumusta ang work, hon? Mas busy ron, Han. Compare sa nilabay ng mga buhay. Grabe ka, self-driven ang bago ng mga manager ron. Trabaho, gud. Mao ba? Mura sa gig sa amo. Tuodan, okay na mga bills din sa bahay, ha? Nabayaran na ako tanan. Oh, okay, Han. Thank you. Bay, dita. Asam da? Libre si Miss Clara na to. Isip celebration daw nga nakuha sa nato ang target sales sa buwan na. Mau ba? Sige. Sige guys, pagpili lang mong imnanon, okay? Drinks on me. Oh, Ethan. Ano sa'yo gusto ni mo? Bisag unsan lang ako, miss. Okay. Same na lang ta. Yay, bay. Wag na tripan kay Miss Nika na. Kalihan to ni Miss Nika ba, ha? Biin na ba? Total, imurmang magian ng iyong puyan. Basin o, gipangita na si Ethan sa iyang asawa, uy. Ay, okay na, miss. Okay na. Pwede na ka i-agis yung mong gipuyan. Sure ka? Oh, sure, miss. Thank you sa paghatod, Ethan. May isa pa yan, miss. Basi, kailangan ka magkape una sa sud. Ayun na, miss. Kasi nung gipangitan ako sa kong misis. Mausad. Sige. Thank you, ha. Kisan ko rin. Thank you, kiss lang. Good night. Sige, aris ako. Sa, kikisan ka. Nandiyan, bingung mo. Bukan ka. Klaro lang kayo. Niibog rin mo si Miss Nika. Si Miss Nika, thanks. Ay, ita. Basing available ka. Kuy, Bay. Sino bay? Wala ba yun? Abi na kung dili ka mo kuyog na ko ron. Actually, miss, wasa ko mahibaw kung anong likuyo ko naman. Gusto mahibaw kung ninyo naman ang tao. Ethan. Ayaw ka bala ka. Wala na po yun din sa akong apartment. Ako ra. Miss Nika.
Recorded by Radio Mo TV. Nadugay lagi karon. Pasensya na, han. Nag-overtime with ko. Mao ba? Ni kaon na ka? Oh, yes, isa. Mag-ilis lang ko, ha? Anya, mukaway na. Nag-text ko ni mo kahapon. Ha? Nag-text ka? Huwag ko na dawat. That's weird. Nahibaw kong nag-text ko ni mo. Wait. Pakitunti ka sa kong text, ha? Di ara, oh. Mo na kong gi-text ni mo kahapon. Mo ba? Huwag mo kayo na dawat. Well, anyway. Unsa man? Drinks ta later? Bay, tanaw ko ba? Usa man gid ay ng inyong misnika. Tinuod na ba yun? Mas naka-feel ko spark na mong misnika sa akong usawa, eh? Okay ka. Puti ba sabot? Na-fall ka misnika? Murag na, eh. Pero sa samang higayon, nakonsensya sa gusto kong usawa. Yung sa obra ni mo, ha? Nga, di mo pwedeng misnika kay minyo mga do. Mangita na ko niya kung timing, bay. Ako siya sultihan sa tinuod. Ha? Mo bakasyon kag 2 ka semana ko yung sinawmi? Oh, Ethan. Basin, ganan ka mo kuyog. Ha? Ba kung busy kaayo ka, o gali ka makahimo. Gisawayan ta lang ka. Lagihan, busy kayo. Pasensya, ha? Okay ra kan. Nakasabot ko. So, enjoy mo 9 minutes, ha? Thank you, Han. So, sa ato pa, 2 weeks date ang libre ron? Sa ato pa, masolot ka within 2 weeks. Ede, sulitan tanig maayo. Sultihan mo imong asawa bahin nato? Nika. Tungod kay nakonsensya na kay ko. Unsa buti may pasabot ana? Last na lang pa nakita. Kaya gusto kong undangon ka rin. Ethan, Sorry, Nika. Pero sa'yo kini atong buhat. Labi na kay minyo ako. Ang pinakasayo kagad. Ilabi na tungod kay doon na ako yung feel. Ethan. Nahibaw ko. Unsay ba ka? Nahibaw ko si mong pagginuang nako, Ethan. Tungod kinakabasa ko sa maong text sa imong babae. Next week. Di na ko ni mo makita pa din eh. Ha? Unsay buhat ni mo? Nakakita na kong laing trabaho. Ug muuban ako ni Naomi. Ang tinuod. Nagtuo ko nga naaginipadul nga natong kami niyon, Ethan. Pero nasayop ko. Tungod kang tinuod. Dili ko straight, Ethan. O sa dahi pagkahibawan ako nga nagbinuang ka na ko. Mura kong naibtan og tunok. Mura baga, dili na kinahanglan nga mangita pa kog laing rason aron buwagan ka. Tungod kay gihatag din nimo nako. Oh, Ethan, tumboy ko. Og mas maayo tingali para nato nga undangon na lang ning tanan.
Nasya kay ko gi-confess ni Clara na ko. Nagkabuwag gid ni og ako na ibawan na nagpuyo sila ni Naomi nga iyang amiga sa una. Ug sa laing bahin, nagpadayon mi ka sa mga nasyon. Og dinhi na ng kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kato mga higalan kaagi ni Ethan nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit garikulahan di na muli. Ang mong kaagi gibuhatan no doa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yadres lang ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Nung kining usa ka babae nga taga Tayud, Liluan, Cebu, ang atong tatampo nagdasangan nga Yvonne. Recorded by Radio Mo TV. Naka-graduate na kita, babe. Yes, babe. Congrats na tong duha. Managid taon da sa itong mga pag-antos. O siya man ang pag-antos, babe. Diri na magsugod ang tinuod na kinabuhi nga nakagraduate ta sa college. O sa may sunod plano ni mo? Mo pahuway sa ko, babe. Ha? O siya mo pahuway ka? Dili sa kamo trabaho? Hindi lang sa... Ikaw? Ikaw. Ano sa plano ni mo? Mao ba na? Nang apply na ka? O, ma. Uy, bago pa lang gani kang graduate, may trabaho na ka? Ma, dili ko gusto mag-usik og oras. Sayang ang adlaw kung magpuyo ako sa bahay. May pagmutrabaho na lang ko. Binayran pa akong adlaw. Ano nagabuki mo gibuhi? Uy, nagrabe mo kay ka mo katrabaho. Sige ba lang kag-overtime? Gusto kong magtigom samtang bata pa ko. Samtang kaya pa na kumukayod og maayo. Ay, noon. Kanang imong gitrabahoan, makatigom-tigom din ka, ano? Babe, day off na ko ron. Dili ka mo sorry dinis bay? Wag ko yung kaplete, bibay. Di pabayag ka nga wag ko yung trabaho. Litihan na lang tika. Pag-taxi na lang pa daw din Ito na ko, babe. Okay, babe. Salamat sa pagbisita ni mo din Babe. Pwede ko mahuwa mo kwarta ni mo? Ha? Para unsa man, babe? Mga play na ko. Para makakuha ang tagkog requirements ba? Ilisan mo na ko kung magkatabaho na ko, babe. Sige, babe.
Lagit ka. Mga play lagi to. Dako ko og salig niya, day. Mayon ta doy. Isu ka na ni graduatean mo. Wagin ko makadungog nga ni trabaho to siya. Pasagdan man ako siya kung kano siya gusto mo trabaho, good. Og karon nga niingon siya nga mga play na siya. Ako sa suportahan. Babe, magpipo na lang ka. Ha? Ngano na ko na magkakalit, anak, babe? Wala lang. Gusto lang ako nga kauban ti kapirmi. Sige. Babe, musta naman tong imong gi-applyan og trabaho? Na, sige pa ko paabot na tawgan ko eh. Tawgan rin ko ko. Mao ba? Unya, wala sa di ka mangitaglain? Wala nga sa. Nasya noon kay kapoy ka magtrabaho. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Grabe ho. Anya ikaw may mag-antos anak day. Pasensyahan lang sa nako, day. Sige lang. Okay rin ako sa pagkakaroon. Ay, kamay na lang gikuha. Pakahuman lagi ko sa akong trabaho. Oy, day. Ano mo ka? Dili sa uy, tiwason sa nin ako. Grabe mo ka uti oh. Uy. Wa para magpanihapon ha. I know. Ato na lang ko sa bahay kay makasave ako dito. Sige. Una ko nimo ah. Sige. Oh. Alas 11 ng days gabi eh. Gutom na gid na. Wala ba yung pagkaon, babe? Unsa? Alas 12 na hapit, wa pa ka makaluto? Na, nalingaw kong duwa eh. Aha, grabe sa di mo, oy. Wa mo na ka maghuna-huna na ako, nga wa pa ko'y kaon. Di ba nag-chat ko nimo nga ari na ko mo kaon? Na, ako ka basta sa imong chat lagi kay duwa man ko. Grabe sa gano? Usban ang style nimo ha dyan, no? Kaya hapit ko mo surrender ani atong relasyon. Unsa? Di ka puy nako. Ako na ganita ng gastuhan. Nakuhaan pa gid ang ako mga tinigom kay wa pa kay trabaho. Nya simple nga pag tabang lang diri nako sa bay, di ka makahimo ana. Unsa man ko? Tigbuhi ra day ko nimo? Dili ko nimo inahan dyan, no? Uyab ko nimo. Sorry na, good. Wala ko kibaw nga, mo doon nagibati ni mo. Nalagabla ka. Mamawi ko ni mo, Ibon. Mayo tag tinud-una niya. Di puro storya ra. Maayo unta day. Dili man sa kumawad anong paglaon. Nag-hope lang gihapon ko. Basin day og nakarealize na siya. Dili ko sa mong pasensya, day. Basta love nimo ang tao, ihatag nimo ang tanang pagsabot day. Ihatag nimo ang tanan. Pero dili sa maayo, ngay mo na lang dan ni mo kaugalingon. Dili mo kaugalingon. Oy, day Ibon. Day. Good news. Nadawat ko sa akong di-applyan. Wow! Maayo hinuon, babe. Mamawi ko sa akong kagalingon. Ingon man nimo, babe. Lauman na nako, babe. Kining, babe. Dugay ko mauliro na. Kay, mag-good time ko. Ano lang ba? Extra income. Pero babe, pahuway sad pa nagsabi. Wala kay pahuway. Okay na eh. Ako, tamay ako tuyo. Sige. Pagpaabot ko nimo. Babe, dili na kita hapit mag-abot. Pwede mo hatag sa kag-time na ako? Sorry, babe. Masa ba gusto nimo?
Manglaag ta. Mubakasyon ta. Babe, di ko pwede anaw eh. Daghan kayo kong trabahoan. Magpatong-patong na kung mulib ko. Pero, Gusto kong magkatigom og maayo. Pausabtan lang ko, okay? okay. Pahinok ko na sa day ng iya. Murag ingon ana, gyud. Abi ni mo, day. Naglibog na lang gininuon ko kung malipay ba ko nga nakatrabaho siya. O mag-uol ko kay wala na siya oras na ako. Ay, Yvonne. Lawom ng gabi eh. Pero wapag hapon si Chano. Ay, mas grabe man ni sa ma-overtime kay nako eh. Tuog na lang ko. Jano, wala gyud ko makasabot na to. Pila man yung plano ni mong tigumon nga sige naman lang kag-overtime. Kung sa kong makayang matigom. O ba ka maghuna-huna? Nga wala na tayo oras sa usag-usa? Mama na gusto niyo, di ba? Nga mo trabaho ko. Oo, nga mo trabaho ka. Pero wako mag-ingon nga magpatay kag trabaho. Bisag kinumustahay, di naman ganita kahimo. Kay dili na tahapit mag-abot. Ako ba, naglibog na ko nimo? Labaw na akong naglibog nimo. Kaysa tinuod lang, sa imong gibuhat. Wa na gyud ko kasabot nato. Basta ko. Wa na sa ko makasabot sa kong gibati. Wa na ko makasabot sa tong relasyon. Naa na ba kay lain dyan? Wa okay ba? Malipayon pa ba ka na ko? Ambot. Mahal pa ba ko di mo? Sorry. Undago talaga din nato. Kataga natin kasi mong kagawasan, Ivan. Spending all my nights overthinking. Simple lagi kaayo ang among panagbuwag ni Jano. Bisag love pa nako siya. Pero dili ko gustong mapreso siya uban nako nga dili na siya malipayon. Dili na lang kutob og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Yvonne nga tagatayud liluan Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nag-ulahan, undangon tani. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawin. Yadres lang nining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.